Nung naman nga niya mga tarang adlaw, kanang wadiri. Kibana ko tayo, gan sa mga kami ngawan tayo. Pero, Si Tiri mga kami ngawan. Kami ngaw nanay nga. Gagay gabi, pumunta sila nagduog. Hi guys, magandang hapon. Among mga intro dani guys, magandang hapon. Sa pa naka-subscribe sa channel, pwede mo subscribe. Lodi Lisa Borato YouTube channel. Unsa guys, mazurong hapon na kay medyo di pa kadungit-ngit nag sadyo nami og larga. Unsa aga ko dai guys, mapayang pagligo na kay ganina. Kandi ngasong disong mi tubig. Unsa isa malay mig uli dari tos kamalig igo raming matug sa bahay. Pero mamahaw mi sa mo dito sa bahay guys. Guys, tara kami si Santi uli na, Lumar. Kau ini kadang-kadang. Oh, katungas. Ubaday guys. Di namin mulis kamalig kay. Nagkwanta sa migway signal adto kay tibok adlaw. Mulakaw mas nanay si Lurami. Binata na po doon. Diya guys, ugma di ay. Si Lurami ag sinanay kay mga tuman sila. Mag-laboratory man sila. So, ako'y mabili ni tatay og ni Aliana. So, nagidaan namig sa nina. Diya guys, update de kong tiri. Ganina di ay. Kaming tanan dyan nga guo guys. Kay kuhaan ko nasag dugo. Diya. Gitabang siya. Kay, so, dugay siya na, nasa tunak? Mingkurog ko no siya. Mga nag-uo ni guys. Kay, tapos yung tiri di lalim. Tabangin lang po misog ampo guys. Na unta makakuan siya. Today ko sa utronak no. Laboratory sa balik tanan guys. Katong laboratory das Bohol. Usbon dito sa Heart Center. Mo nang tabangin lang misog ampo. Guys, good evening. Diyan ako sa bahay ja. Dari siliksian di ay guys. Uli sa ding ay sa dari. Sa bahay kay mingwali pas na nayog si Aliana. Yun ako sa mga atab. Yan nga hapon. Na bibo guys, kaya na po sa isa. Yapos na guys. Tapos dito siliksian. Taga maribok. Taga maribok ni hilak ra ba gisang inahan dito, Mama Julie, kaduha. Naghilap. Iuli di ko refleksi. Sa murag mo inahan. Di ko tubig di uli. Uwam sa ko na ko. Hoy, Lakot na. ag inahan may muham. Mura. Balik pa kami. Ay dai tubig liksi ano? Kaduha ang gitagay dai mineral ni. Ako man tayo mo inom ja. Ano? Maniwa man ang im ni kay si im maning gusto game mo inom na. Silkin sa maribok kay naka tungtong sa lamisang ariston. Stone. Kasi ang luto lang ng chicken ha. Si Aisa. Mara to guys, ang ibidyohan na sila kaya nabibo-bibo po gamay dara sa mga kusina. Dahil laging gabi, minghoy may karon bibo na. Mingaw basta. Mingaw gyapon ka. May mga abogado. Tara. Few moments later. Hi guys, good morning. Karon day guys, ako na say magluto dari kusina, maglutog suwa. Kaya guys, saning butangan og kuan kay mga namay mga bata. Ang favorito din nilang piniritong manok. Kaya guys, ang hukad na ko. Mahaw na mi. Ay, mga nata. Isa ba ni Pani? Ano ni? Oops. Yan. Tapos na tayo guys. Kung sa tatay gunawan ay. Ang itang luto. Tatay ba? Ano po? Ito na? Yes. Kunawan na. Kunawan na ito pa. Ay! O ka na madawat ng utan. Ay, tinawin ko na kayo ito. Namira ko na. Tapos tatay na daw.
Good morning guys. Wa mi Mother Earth dariron kay ning ubang flora mi nagpa laboratory. Nilotong ate Monica. Ate, eggsog ba pa man sa isang buwan? Ay, panay utan ay. Hinagtat man ka tayo ngawas na nay. Mingaw. Kunat pa. Kunat. Nganat sa tayo kay was na nay diha. Niban sa imong kinamanghuran. Pabuglaw sa. So guys, da may bisita. Ya. Ginitan. Rampo na kaliksian. Ha? Si Ate Mayo nagampo, wa ko kakakamera. Milad. Diyan na food. Di ka mapapangoros, be. Papanginit pa bitaw na. Tanawon hanggang saan papangoros. Tuloy Ate Mayo. Sige siya. In the name of the Father, okay, ito boss. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Sige, be. Bibi. Lapapos ang yan ah. Ikaw ko na yan, pangoros. La. Okay. Be ko, be. Okay. Ganon, be, be, ah. Okay. Father, manumumuhi tay. Tiglak gatas tay. Aman, bisa puti ko. Dahil manok tay. Ay, ano. May manok tay, dapli na. Imong manok sa kabo. Bukon pa niya taga na. May manok tay. Labok mo ng manok. Na. Ay, ug mainit agad tong utan ukara. Ang ligotan niyo. Katong gapon nami. Tilawi wa. Monggos. Monggos with Munggos. monggos with dilis. Ang ginit, nami na. Lapis na na. Nanghuna mo gamot? Alien na, nanghuna ka? Ikaw, Lexia, nanghuna ka? Love you, Micah. Ha? Love you. Ikaw, Inday, ma'am. Nanghuna po ka, Inday. Oh. Ime, kaya nagdunawang ime. Eh, manok tay. Manok. Kaya may magdunawan. Uy, na ang manok tay, itong sa yung plato. Mamay nakabuli. Ang itong sa plato, manok. Ano man? Manok, ang itong na na. Adobo? Ilawi laman. Ito, yan na. Uy. Dahil, ragad, limahalin. Limasalin. Kabog na rin. Ang sama, pilig ko sa nanay tay, mingaw. Mingaw kong nanay. Karang ka na vlog ko. Oh! Gimi ba kang nanay? Kung ka ime. Gimi ako na sa nanay, tatay ni nanay Tim. Muna siya. Hilok. Hinuktok man, gimingaw na. Pa, magkaisig ko sa kasili tay. Linay sa. Tsak, uyaw ko kurang alyana oh. Pinabika ka. Pinatatay. Pagkasapay tay. O, datura ko kay magkuhan pagkasangutan. Ha? I love you. We break, we cambio. Oops, ikaw. Kasi rejim gi kami ngawan tay. Nanay? Pwede. Ah, si Tirim gi kami ngawan. Kami ngong nanay nga. Kay gabi, pumun sila nagduog. Ang may ano kung yung naman nga niya mga talangat daw ka ng wadiri. Kagdira tayo, mauli lagi to. Maazura lagi to kay Maloy Ginoo. Dito magdugay dito. Yapon. Tere! Ako na lagi. Tigil sampit. Wala. Gigubaan to ron. Ibalik mo ko, Micah. Uy, yun na. Patay palit Raa, ako. bawal mo. Cook. Pwede pagpalit ako. Buwag tuwa ko. Chicken may sagsawa. May manok ay? Chicken dahil. Higing chicken. Hapit na ng imo be. Mukha ang Diyos alyana. Guys, sagahang suha kari. Unggos o kubasa o kuan. Lansang, dilis. Utan. Utan tayo. Maka gumano.
Pasa ko ako kay ang yukad sa kapanaksan. Mani guys among suwa. Kaya man kayo. Ano naman nagdaraan sa namo to? Kaya mo kasi ko. Ang hugas ka day? May agas, may ka. Ha? Ay nakasabon-sabon yung kamot sa day. Guys, among manghuhugas si Eliana na dia. Ibutang. Kayo magas. On magas ay. Ana nahugas na. Nana. Segera ang aliana nga na dyan sa kadakaan. Hugas ang Hugas nga na, di ba day? Duha, gisabunan ba? Duha mo lagi ka plato. Isa mo na isa. Adusa. Kaliksi. Kaliksi. Imong isakop. Huwag mo lagi kutsara. Ana di ay. Atog sabon ha. Nga na kay... nga na yung botang bata. Ang hugas. Na. Ewa man mo eskwela, di mo hugas. Ang isa, sige dalawa. Na, ano naghugas? Garang-garaan. Just juice. This is juice. Day, balik ka, Day. Balik ka, Day. Kuya, maghugas. Yeah guys, muli nus kamalig. Thank you for watching guys. Bye bye.